Gibarugan sa 10th Infantry Division sa Philippine Army ug Police Regional Office Region 11 nga nagpabilin sila nga high moral luyo sa kainit ug kagubot sa politika. Kini ang gibutyag nila Major Ruben Gadot, ang spokesperson sa 10th ID, ug Police Major Catherine De La Rey, ang spokesperson sa PRO 11. Apan kanunay ang pagmonitor sa kasundaluhan ug kapulisan aron masigurong walay malambigit o magamit nga mga sundalo ug pulis sa pamulitika. Ang moral natin ID, no, even without linking to the case of FPRRD, no? Mataas po ang moral ng military, no? Knowing dito sa 10 ID na we have almost accomplished ng ating mission, that is to yung ating total defeat sa Southern Mindanao Regional Committee, no? The case of the arrest of the FPRRD is outside the purview of the military, no? We defer our comments here sa other legal authorities. Ang kapulisan ng Davao Region ay mataas pa rin naman po yung moral. Hindi naman po kasi tayo nag-aapekto kung ano man po yung nangyayari sa political arena. Kasi we remain non-partisan po at sa lahat naman po na nangyayaring mga rally at maganda din naman po pa rin ang accomplishment kasi nakakandak po sila generally peaceful po or conducted peacefully naman po. And we provided enough security po para sa safety po ng mga rallyista. Giklaro sab nila Gadot ug De La Rey nga walay mga sundalo ug pulis nga mi-resign kay mibarog kang kanhi President Rodrigo Duterte. Record sa 10th Infantry Division, wala tayo ni isa nga record nga nag-resign sa karon. Yes, and for under Police Regional Office 11, 0 din po. Nagpabilin nga non-partisan ang kasundaluhan ug kapulisan. That the 10th Infantry Division, ma'am, even the whole Armed Forces of the Philippines, ma'am, remains non-partisan, no? Actually, it is being stated in the paragraph 3 of the section 5 of the Article 16, 1987 Constitution, no? We are not subject to engagement to any directly or indirectly. Gipasalig sa Armed Forces of the Philippines ug Philippine National Police nga padayon ang ilang pagserbisyo sa paghatag seguridad ug pagprotekta sa katungod sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.